Malipayong fiesta kaninyong tanan sa Dios nung kaluoy. Maing pista. Dili lamang tungod kay adlaw nga Domingo karon, kundili atul ni ining ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, gisaulog sa simbahan ang kapistahan sa kaluoy sa Ginoo. Siya mismo mao ang kaluoy. Ang gasa nga kinahanglan pagadawaton sa matag usa kanato, dili lang gasa nga material, dili gasa nga atong makuptan, kundili ang pinakabililhon nga gasa nga kinahanglan atong madawat, mao kanang gasa sa kaluwasan ug ang gasa sa kalinaw. Nakadungog mo sa Ebanghelyo, tulo ka higayon. Ang unang duha sa unang pagbisita ni Jesus ug ang usa sa ulahing pagbisita ni Jesus sa iyang mga tinunan, ug miingon siya, ang kalinaw maanaa unta kaninyo. Importante kaayo kining maong kalinaw. Tungod kay kun ang tao anaa sa problema, wala siya'y kalinaw. Kun ang tao anaa sa kahadlok, wala siya'y kalinaw. Kun ang tao anaa sa kasilag ug pagdumot, wala siya'y kalinaw. Kun ang tao naulipon sa sala, wala siya'y kalinaw. Nakasuway na tingali mo nga, kanang dunay makahasol sa atong hunahuna. Unya, ang atong kasing-kasing murabag gikumot sa kalisang o kalisod o kalagot, nga ang atong tangkugo muhugot, bisag muhigda pata kay gikapoy ta, di ta katulog nga naman kay naay naghasol sa atong hunahuna. Kining nakahasol mao ni naghatag og kagubot. Kining kasilag nga nas kasing-kasing mao ni naghatag og kagubot. Ug di gyud ta magmalinawon hangtod nga mawa ka ng atong gihuna-huna, hangtod nga mawa ka ng atong gibati, una pata makabaton og kalinaw. Pero ang kalinaw nga gihisgutan sa Ebanghelyo, dili ang kalinaw nga way gubat, nga way gubot, kundili kanang kalinaw nga mahatag ni Kristo diha sa atong pagkumpisal. Nga madawat sa matag usa ka tawo diha sa iyang pagduol sa kumpisalan o pagsugid ngadto sa pari sa iyang kasalanan o pagpangayo o pasaylo sa Ginoo pinaagi sa pari sa mga sala nga iyang nabuhat. Kay kung naa ganitay sala nga atong nahimo, ang atong konsensya nga mao ang Ginoo nagsigig tulisok nato sa sala nga atong nabuhat, ug wa kitay kalinaw ni anang mga higayuna. Maunang kinahanglan nato nga dawaton ang iyang sakramento sa pasaylo. Ug mao kana ang iyang gimugna niining adlaw sa ikaduhang simana sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa una niyang pagpakita ngadto sa iyang mga tinunan, iyang gihatag ang kalinaw, mainyo unta ang kalinaw, ug duha ka higayon iya kining gipamulong. Ug namulong siya
nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug ang sala nga inyong pasayloon, kini pagapasayloon, ug ang mga sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang atong mga igsuon nga mga protestante, misalikway man niining maong sakramento sa pagpasaylo. Kay para nila kanang maong sakramento, gimugna rana sa simbahan. Maunang way protestante nga dunay kumpisal. Para nila ang among kumpisal, moingon sila, ditso nga dus Ginoo. Kay nga nung mo kumpisal man mi sa pari, nga kanang pari makasasala man na, sama na mo. Maunay ilang baruganan. Pero ang Council of Trent, ang konsilyo sa Trento, nagtimaan nga kining maong sakramento sa pagpasaylo, gimugna kini ni Kristo ni adtong adlaw o gabi sa iyang pagkabanhaw. Sa dihang nipakita siya sa iyang mga tinunan ug miingon ngadto sa iyang mga tinunan, dawata ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ang mga pulong ni Kristo mao'y timaan sa pagmugna ni ining maong sakramento ug iya kining gihatag. Ug ang nakadawat ni ining maong pasaylo makabaton ug kalinaw. Gihatag kini nga walay bayad. Mao ni ang kaayos Ginoo nga ang tanan niyang gihimo wala gyud pangayui ug bayad. Labi na gyud ang bililhon nga gasa sa pasaylo. Labi na gyud ang bililhon gasa sa pasaylo. Ug mao ni ang nahitabo ni adtong gabii sa iyang pagkabanhaw. Gipakita ni Kristo diha sa iyang pagmugna sa sakramento sa rekonsiliasyon, sa sakramento sa pagpakighiuli, nga mao ang sakramento sa pasaylo, ang iyang dakong kaluoy sa katawhan. Ang iyang dakong kaluoy sa katawhan. Ug mao kana ang atong gisaulog karon. Si Tomas nga usa sa mga tinunan, grabe kahugot si Tomas. Dili lang si Maria Magdalena maoy misaysay kanila nga nakakita siya sa Ginoo, dili lang si Cleopas. Ang ubang mga tinunan nagdumili sa pagtuo sa dihang gisultihan sila ni Maria Magdalena. Apan karon nga nakakita ang mga kauban ni Tomas nga si Jesus na banhaw, ug ilang gisultian si Tomas, wa gyud mo tuos Tomas. Inana siya kahugot. Mautong sa diha nga nahauban na siya sa mga tinunan didto sa tinakpan nga lawak, nagpakita ang Ginoo. Pero wa niya kasabi si Tomas. Wa niya dabu-dabuhi si Tomas og kasaba. Hinunua, mimando siya ni Tomas. Tanawa ang akong kamot ug hikapa. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Ang kaluoy sa Ginoo mas lapad pa kaysa kalawran sa kalibutan. Ang kaluoy o gugma sa Dios mas lawom pa kaysa dagat o sa pinakalawom nga dagat sa tibuok kalibutan. Ug mao ni ang atong batunan, ang iyang kaluoy, ang iyang gugma. Mao na nga karon taliwala sa mga pagsulay ni ata sa pandemic, unya naglibog patakon, magpabakuna ba ta? Ni atas sa kalisod, di ta kagawas nga walay sungsong ang atong baba. Asa naman lang tamo dangop? Asa man tamo adto? Naa ang Ginoo.
andam siya nga musapupo nato, andam siya nga mudawat nato, andam siya nga mupasaylo nato. Ug atong hibaluan nga dili importante ang kinabuhing kalibutanon. Ang importante sa kinabuhi dili kining maong kinabuhi karon, kundili ang kinabuhi ugma luyo sa kamatayon. Ug kanang maong kinabuhi maangkon nato kun kita mudawat sa pasaylo ni Kristo. Kun atong dawaton ang iyang sakramento sa kumpisal. Maura gyud na. Maura gyud na. Maunang karon nga makahimo pa ta, karon nga makaduol pa mo, pangayog pasaylo. Ayaw iunya-unya na lang. Sunod tuig na lang. Ni adtong adlaw sa Panginoong Simanas Pangumpisal, ni adtong Simana Santa, diha gyud tawo nga niduol nako. Usas mga ni kumpisal. Niingon siya, 30 ka tuig ko padri nga way kumpisal. Kay nahadlok siya. Kay naa siya sala nga nabuhat. Ug nahadlok siya nga mangayog pasaylo. Kay tingalig kasab-an siya. No? Unsa man kadako ang imong sala nga imo mang ikahadlok sa pagpangayog pasaylo? Unsa man kadako nga sala nga dili man nimo kapangayuan og pasaylo? Dihay usa ni duol 25 ka tuig ang iyang pagtago diha sa sala. Mautong nagpasalamat ko niya. Ako mao'y nagpasalamat ngano man tungod kay naagni siya, nadasig siya, ug diha sa iyang pagpuyo sa sala, diha sa kangitngit, iyang gihangop ang kahayag ug iyang nabatunan ang kalinaw ni Kristo. Ingon ni ana ang kaluoy sa Ginoo. Ug mao kini ang angay natong batunan. Ug kay ang Ginoo nagmaluluyon man kanato, angay lamang usab nga kita magmaluluyon sa atong isigkatawo. Kay kita nga nakadawat sa walay paghatag og bayad ngadto sa Ginoo pinaagi sa iyang kaluoy, angay lamang usab nga kita mupaambit sa atong kaluoy ngadto sa uban sa walay pagpangayog bayad. Ang ato manggong tawhanong kinaiya, basta naatas kalagot, gusto manggod natong pabayran ang gihimo nga kasaypanan sa atong isigkatawo. Kay imo man kung gipangagan, pangagan sabta ka. Kay imo man kung gibutaan, butaan sabta ka. Mao man ni atong gibatunan nga kinaiya. Kinaiya sa Hudiyo. Kay naa na sa ilang balaod. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Maunang di ta pwede nga, dili ta makapanimaos. Kay magrigor ang atong huna-huna. Kay mag-alintabo ang atong pagbati sa kasilag. Kung dili ta makapanimaos. Maunang gusto ta. Nga aron magmalinawon ko, nga influensyado kay ta, kay ba mugdiin mo na influensya anang maong mga pagbati? Diha man sa telebisyon, diha man sa radyo. Kay kasagarang mga salida sa TV, labi na mga Tagalog, panimaos ang ilang giportray. Dili pasaylo. Talagsa ra kaayo ka, di gyud mahalin ang imong salida. Kung ang mga dinaog-daog, magpabilin lang diha sa pagpaubos. Di gyud na mahalin. Pero salida gani nga babangon ako at dudurugin kita. Kanang inanang mga salida ka bitaw, sus halina nun ana. Kanang ang mga gidaog-daog manimaos, kanang ang gidaog-daog mubaw sa tao nga nagdaog-daog niya. Mao man ay makahalin ug mao nay atong gibatunan.
Kanang maminaw man kong drama, Bisaya man kong pagkatao, influensyado man ko sa akong apuhan kani adto, wa pa kong sud seminaryo, bisan na ako sud seminaryo, maminaw mo siya drama niya, minaw sa kong drama karon. Ya kanang drama ba nga, inigdayong ending, uy, batias ending, uy, nga naman, basta bati, kaya nga naman, mangita, manggudtaan ng makabaws ang mga protagonista, no? Ni adtong milabay mga adlaw, tanaw bitaw kog salida, Tagalog, mao lagi ito ang akong giingon, gihatag nga titulo, babangon ako at dudurugin kita, nakahinumdum lang ko anak karon. Kang Sharon na nga silida, tanaw ko anak. Si Sharon asawa, gibiyaan sa bana, gibutang-butang agsa sa bana, namatay pa yun ang iyang amahan, pati yun niyang paita. Sus, gisagop man na siya og usa ka tawo nga drug lord. Unya, gihimo man siyang tao, gisininaan siya, gipagwapa siya, pero ang iya di ay naas iyang kasing-kasing, panimaos. Unya, katong drug lord ni ingon nga, bisag unsa imong buhaton, suportaan ta ka. Panimaos. Muna, influensyado ta, anak. Lipay kay ta kon, sus, nakabaos yun siya. Nya, mausab ni atong gibuhat sa atong kinabuhi. Nya, nakahatag ba na natog kalinaw? Nakahatag ba na natog katagbawan sa atong kalagot? Dili na mao ang gitudlo ni Kristo kanato. Kay ang gitudlo ni Kristo kanato ang pagpaubos, ang pagpasaylo aron makabaton kita sa kalinaw. So ay ragod, kanang mga silingan nato nga ato nga nakahimog sa nato, pasaylo aragod sila. Pasaylo aragod sila. Ayaw na sige hunahuna sa yuta nga imong imong napalit, unya paghuman ang muhon girog, ay napaghunahuna na, di na nimo madangad dos kamatayon. Pero kita nga to magud inig palit na to anang butang nga, bisag gamay kaayo nga butang cellphone pananglitan, ang tibuok na tong kasing-kasing naamang gud diha. Maunang unsa gani buhaton sa tong isigataw, mawa lang gani kanang gamay nga butang, mga hagis man dayon ta. Ingon ana ang atong kinaiya, no? Pero dili ayaw pagpagaid ni anang mga kalibutanong butang. Kaysa akong giingon, ang importante sa kinabuhi dili kining kalibutan, kundili ang kinabuhi human sa kamatayon. Mao nay importante. Kay kun mamatay ta nga walay kalinaw, kun mamatay ta nga walay kalinaw, ang atong padulngan mao ang dapit nga way kalinaw. Na di man ta gusto mo adtuan ang dapita. Karon mo ingon ta nga di ta gusto mo adtuan na. Dan kung di ka gusto mo adtuan ang dapita, subaya ang dalan nga buot ni Kristo nga atong subayon, kanang dalan sa katarong, pasaylo, pagpaubos, ang dalan sa kaluoy. Manidog palihog.